Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw adlaw ta nga Domingo, pitsa 23, niining bulan sa Hulyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mo kining atong pagsimba ngadto sa tumbuhi nga Dios og karon atong awiton ang awit nga naguluhan. Magaduol ako og ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ra gayud ang dalam. Salam dagina kami niago Dios niago inabuhi ko ihalad kanimo niago Dios niago lihukang espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan, ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buhing halad ug hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. O karon ato nasab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Kung unya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nga na kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. O magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan. Ania na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na siyap kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas o sa dugo sa atong Ginoo. O ang dama na ang biskuit o ang tubig. O atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sa matag kaon ninyo nining pan o sa matag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo o muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Nakasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa. Magsusi sa iyang kaugalingon o unya mo kaon sa pan o muinom sa kupa. Dio tayong kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon o paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasaylua kami sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat. Og himua kaming takos og andam nga makaambit sa lawas og sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Og karon aton usab nga pagakuptan ang pan o biskuit og atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo, aton usab nga pagkakanon ang pan o biskuit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuo nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa presensya Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ining among communion diin nagasimbolo sa lawas o sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi ni ini padayo namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan arong nga daghang pa makatawhan nga mahigmata og may balik diha kanimo. Og samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balaang espiritu magapangliho karon og maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin. Og ablihi karon ang among makasingkasing andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong arong as kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Akong gengyo ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Unang Korinto, Kapitulo 13, Versikulo 1, hantod na sa Versikulo 7, nagingon din. Mahimo nga makasulti ako sa nagaanlaing pinulungan sa mga tao, ubisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa masaba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig og makabaton sa tanang kahibalo og makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid
apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kaposlanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako og ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kaposlanan. Ang gugma mapailubon og maluloyon. Ang gugma dili masinahon, netig pasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog. Usok anon ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa daotan kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon og mulahutay gayon. Mao kini nga tong mensahe karon og kinigiuluhan gugma. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mubo ra nga pulong kining pulong nga gugma. Malitok lang sa duha ka paglitok, og sa English nga pulong, malitok lang sa usa ka paglitok sa pulong lab. Kun maghiskot na gani ta gugma mga isoon, mukilig dayon kining mga batanon. Na kining gugma nga atong hiskutan karon dili kini ang gugma ni anang mga uyab-uyab, kun dili kining gugma ha, gugma nga Dios nun. O gikinanglan nga sa matag-usa nga mga magtutuo sa Ginoo nga duna gayoy gugma kanatuntanan. Batag tigulang lalaki babae gikinanglan nga ang kada usa dunay gugma nga Dios nun sama sa gugma sa Dios nganhi kanato. Og kini mga igsoon usa sa mga sugo sa Ginoo og kini nga mga sugo giisip nga ikaduha nga labing dakong sugo. Kay ang pinakadakong sugo mao man ang paghigugma ngadto sa Dios, og ang ikaduha nga dakong sugo mao ang paghigugma sa isig katawo. Ato kana mabasa sa basahon sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 37 hantod na sa bersikulo 40. Mabasa usab sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 30 hantod na sa 31 og sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 27. Og ang atong basahon ang naiskutan sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 37 hantod na sa bersikulo 40 matod pa. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugma ang imong sigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad nining duha ka sugo ang tibok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Naniining bahina mga isyon ato na sayran kung unsa kaimportante kining gugma o kinanglan nga kada usa kanato adunay gugma una sa tanan ngadto sa Dios og sunod ngadto sa atong isig katawo. Kun kining among gugma kanunay nato nga mapadayag ngadto sa Dios og sa atong isig katawo, naniining pagiha ang atong Ginoong Dios mahimaya o malipay nga magtan-aw sa atong mga kinabuhi. Nang pangutana unsa man ang ilhanan nga ang tawo adunay gugma ngadto sa Dios. Ang ilhanan mga igsoon nga kitang mga tawo adunay gugma ngadto sa Dios sa diha nga kitang mga tawo mahimo nga buutan at tubangan sa Ginoo. Mingon ang Ginoo, kun nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mabasa kana sa Juan 14:15. Nang ilhanan mga igsoon nga kita dunay gugma sa Ginoo sa diha nga kita makaplagan sa Dios nga nagabinuotan. Ug ang lain pang ilhanan mga igsoon nga kita dunay gugma ngadto sa Dios sa diha nga kanunay ta makigsulti ngadto sa Dios diha sa ato nga mapagampo. Ug ingon man ato mapadayag ang atong paghigugma ngadto sa atong buhi nga Dios sa diha nga ato siya nga daigon ug ato siyang awitan kanunay sa mga awit, sa mga pagpasidungog, pagdayig ug mga pagpasalamat. Ug ang ikaduhang sugo mga igsoon nga labing dakong sugo mao ang atong paghigugma sa ato isig katawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Ug ang pangutana kinsa man ang ato isig katawo? Ang ato isig katawo mga igsoon mao ang mga tawo niining kalibutan. Ang imong pamilya mo'y imong una nga isigkatawo. Ang sunod nimo nga mga isigkatawo mao ang imong makaparintihan. Ang sunod ang ato makasilinganan ug ang tanan pa nga mga tawo dinhi sa tibuok kalibutan mao kinang gitawag atong isigkatawo. Ug kinanglan nga ang tanan atong higugmaon lakip na ang atong kaaway kay ato man gyapon kanang isigkatawo. Ug ikinanglan nga kanatong tanan nga nag-alagad sa Ginoo magbaton kita niini nga mong Dios nung gugma
og sa diha nga ang kada usa kanato adunay gugma ngadto sa isig kataon, ining gugma nga Dios nun, makakato na kita o makahimo na kita sa pagpasaylo ni atong mga tao nga nakasala kanato o sa atong mga kaaway. Nabalik ta sa atong gibasa sa basahon sa Unang Korinto, Kapitulo 13, Versikulo 1, hantod na sa Versikulo 7, matod pa din eh. Mahimo nga makasulti ako sa nakainlaing pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa masaba nga agong o sa piyang-piyang nga nagtagingting. Nadinhi mga igsoon sa Versikulo 1, giskuta ni Apostol Pablo, nga bisan pag makahimo siya sa pagsulti sa nakainlain nga mga pinulungan, bisan sa mapinulungan sa mga anghel, apan kun wala siya'y gugma, samara siya sa agong o sa piyang-piyang nga nagtagingting. Ang buti pasabot niini nga walay kapuslanan ang kinabuhi ni Pablo kon walay gugma diha sa iya nga kasing-kasing. Sa ato pakawang ang tanan, ang atong pag-alagad sa Ginoo, mahimo kining kawang kon wala kitay gugma sa ato nga mga kasing-kasing. Padayon ta sa Versikulo 2 matod pa, bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, og makabaton sa tanang kahibalo, og makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Nadinhi mga igsoon sa Versikulo 2 giskutan ni Apostol Pablo, nga bisan pa kun duna siya hiya sa pagwali sa dinasig nga pagwali, kanabang kun muwali ka, madasig ang mga tao nga naminaw nimo, bisan pag kana may atong hiyas, dayon makabaton ta sa tanang kahibalo og makasabot sa mga butang nga tinago, bisan pag aduna tay dako nga pagtuo unya tungod sa mong pagtuo, pwede nato ang bukid ibalhin sa dagat tungod sa gahom sa Ginoo. Apan matod pa ni Apostol Pablo nga kun wala siya'y gugma, kawang ang tanan, wala siya'y kapuslanan atubangan sa Ginoo. Busa kanaton tanan nga mga katawhan nga nag-alagad sa Ginoo, kinanglan atong batunan kining paghigugma ngadto sa ating sigataw ug labaw sa tanan ang atong paghigugma ngadto sa atong buhi nga Dios. Versikulo 3 padayon ta, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Kini mga igsoon nagpasabot nga bisan pag manggihatagon ka, pero kun wa kay gugma, wa lang gyapoy kapuslanan. Kaya ang paghatag nga dili inubanan sa gugma, inubanan ka na sa garbo aron nga dayigon ka og aron ingnon nga manggihatagon. Pero ang tinuo di ay nanghatag ra aron ingnon nga manggihatagon, pero ang tinuo di ay pasigarbo lang di ay among paghatag, nganuman kay mihatag man siya nga walay gugma. Sa to pa importante gyud kaayo nga diha sa kinabuhi nato nga makristohanon nga aduna kitay gugma, gugma ngadto sa Dios o nasa tanan, og ikaduha, gugma alang sa to isig katao sama sa pagigugma sa atong kaugalingon. Padayon ta sa Versikulo 4 matod pa, ang gugma mapailubon og maluloyon, ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garboso, ang gugma dili bastos o hakog o sukanon, ang gugma dili madinumtanon, ang gugma dili malipay sa daotan kundili sa kamatuuran, ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon og mulahutay gayon. Dinhi sa Versikulo 4 hantod na sa Versikulo 7, giskutan dinhi mga igsoon nga ang gugma mapailubon og maluloyon. Sa ato pa mailhan nga kita dunay gugma sa diha nga dunay pagpailob. Sa manian ang hilabtan ka kon makapugong ka, makapailob ka, nagpasabot ka na nga dunay kay gugma sa imo isigatao og dunay kay gugma ngadto sa Dios. Tungod kay sugo sa Ginoo nga mopailob ta. Og sunod nga naisgutan, kun dunay gugma maluloyon sab ta. Og ang tinud-anay nga tao nga dunay kaluoy sa iyang isigatao, dili lang siya moingon nga luoyan niya no, kun dili ang tinuod nga tao nga dunay kaluoy sa iyang isigatao, di lang siya musulti nga luoy, kun dili mubuhat siya sa pagtabang ingon nga siya tinuod nga may kaluoy. O giskutan usab mga igsoon nga ang gugma dili masinahon. Sa to pa kun duna tay gugma sa to isigatao, di tamasina sa iyang butang,
di tamasina sa iyang kahimtang, ngani angay nga malipay ta nga ngatong igsoon sa pagtuo o ang ato isikatao gipanalanginan sa Ginoo. Ang sunod nga naiskutan din sa versikulo 4 nga ang gugma dili tigpasikat o garbuso. Kay kanang pagpasikat o pagkagarbuso, wala ka na kahimot sa Ginoo nga kinaiya. Ngani ato nasairan nga mataong garbuso o mapaitason, ipaubos ka na sa Dios apan ang magpaubos mao ka na ang itubuy sa Dios. Ugma ato kining padayonon o karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyongon ang ato mamata. Ni atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay magahimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Diyotang Hikapugin. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw na higugma kanamon tanan. Ug salamat nga imo kaming gitudloan sa paghigugma aron nga kami mahimong kahayag ug maayong ehemplo sa misikatao. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan, sa pulong sa naunag sa buhat, hugasi among makasingkasing, ug himo akining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiwas tanan dagway sa makadautan, ug solbara o Dios ang among mga problema. Mubuhi usab kami o Dios sa imong mapanalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sila kay kapulog mga halad, ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibuok pamilya. Panalangin o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o guban pang inadladlaw mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha o Dios ang nag-anto sa insomnia, mayuma, nervous diabetes, high blood UTI, arthritis, tumor sa utok, labad sa ulo, pagkalipong, ubo, sipon, hilanat, cancer, guiter, ulcer, sakit sa kaunuran, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoo Jesu Kristo akong giabog og ginginlan ama datay espiritu masakit o mabalatian gula kamo pawa sa ngala ni Ginoo Jesu Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka og bag-uha sa ingpit imo makatauhan og tangtanga ang mga bisyo og himuaw sa Dios kang tibuok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amaong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipilayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ugamos ang giampo o Dios ang kaluwasan, alang sa daghang pamakatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amyanan, ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o guban pa. Ug itugot usab nga sa matang adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amo na usab nga mambitan. Dalaygon ka o Dios, walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Jesu Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo ang Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ni Nimbulatona. Akong gipasalamatan si Norma og Winnie sa Minglanilla, Cebu, ni Juanito Lim sa Cebu City, ni Aurelio Maambong Jr. uban siyang pamilya sa Nebel Hills, Busay, Cebu City, ni Georgia Royo Adlawan sa Sangi Road, Kalahuan, Minglanilla, ni Jaime De La Torre sa Banilad, Mandawi City, ni Teresito og Marisa Cabriana sa Bulacau, Cebu City, ni Justina Ponsica sa Kanduman, Mandawi City, ni Alicia Tabasa uban siyang pamilya sa Mahayahay 2, Calamba, Cebu City, ni RLSG sa Sambag 2, Cebu City, ni Marites Ogrulan uban siyang pamilya sa Lawaan, Talisay City,
ni Arnel og Gina Sigubia Gabatan sa Tabaylaon, ni Ben og Vicky Berdisula sa Mahayahay Dos, Calamba, Cebu City, ni Avelino Carido Perolino Senior og Rosini Hayahay Perolino, ni Marcelina Rikta de Balocos og ni Nelly Sumugat sa Luok, Mandawi, ni Luisita Lucy Galindo sa Danau City, ni Pidgelin Obriones og Idilito sa Pangdan, Cambanay, Danau City, ni Maria Grisnili Castro sa Carmen, Cebu, ni Anaclito Guri sa Danau City, og ni Susima Bitoon sa Ginakot, Danau City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw, Hulyo 23, adlaw ta nga Domingo, ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa Cocodine Plaza karong alas 10 sa buntag sa Kusilim Street, Cebu City, loyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB, tapad sa Notary Public duol sa Yutibo. Og unyang alas 2 sa hapon anha ako sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Kambiuhan, Danau City at bang sa Junk Shop. Og nabalhin kini ato schedule karong adlaw mga igsoon tungod kay wa man ako madayon ni ato milabayng semana pizza 16. Tungod kay na-stranded man ako dito sa Kawayan, Masbate, tungod sa dagko mga balod, tungod sa bagyong Dudong og sa habagat ni atong panahuna. Og mang adlaw, Hulyo 24, adlong Lunes, anha ako sa Porokmanga, crossing Yolanda, Donji, Antigua, Bourbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pag alas 11, anha ako sa gawa sa munisipyo, sa San Remio, Cebu, dihadapit sa Maykabaw. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Remy Nene de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Danbantayan, Cebu. Hulyo 27, adlong Huwebes, anha ako sa Children's Park, alas 7 sa buntag, duol sa City Plaza sa Tangub City. Pagkalas 10, anha ako sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa Udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT, Josepina, Sambuanga del Sur. Agosto 3, adlang Huwebes, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Agosto 4, adlang Biyernes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Agosto 5, adlang Sabado, anha ako sa District Plaza sa Turil, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9 sa buntag, anha sa residensya ni Susan og Efren Panerio sa Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur at bang sa Tokuens Corporation nga nagbaligyag multicab dool sa Junk Shop. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Agosto 6, adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jubil Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Porok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, duol sa Jollibee Drive-Thru. Unahan gamay sa basketbolan kanhi Usminya Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unahan gamay sa Banu Bikiri, duol sa Aroma Beach Elementary School. Agosto 7, sa Compostela, Nabunturan ug Santo Tomas. Agosto 8, sa Panabo City. Agosto 9, sa Tagbilaran City. Og nini atumatigom sa bulan sa Hulyo ug bulan sa Agosto. Aduna kita'y pagsalo-salo, agig pagpasalamat sa Dios sa atong ika-21 kanibrasaryo. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa kuselpon number 0907-41-550. Usbon ko, 0907-1111-550. Og kini akong pagwali sa radyo, madong usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na sa ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Estudzim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.